Duha ka mga ginikanan na kansang mga anak kanunay nga masikop gumikan sa paglapas sa curfew hour gipasakaan gyud og kaso. Kaso may kanamigitan sa child abuse ang giluso batok sa mga ginikanan. Gipasabot sa mga pulis nga magsilbi unta kining warning sa mga ginikanan ug sa mga minor de edad. Ang report ni Femery Dumabo. Kasong kalapasan sa RA 7610 kung child abuse ang giduso nga reklamo sa Talisay City Police ug Talisay City Social Welfare Services batok sa duha ka mga ginikanan ning duha ka minor de edad nga kapila kay gayon na nga nasikop sa mga pulis atol sa pagpatuman sa curfew ordinance. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga magsilbi unta kining warning sa mga ginikanan nga magpakabana sa ilang mga anak, ilabi na nga padayon pa ang nasinating pandemya. Send a strong message sa mga parents nga it's not the police who will supervise your children, no? Kay labi na sa panahon sa pandemic, kamo gyud dapat mo take care to make sure that they are free from COVID, and you can do it by making sure that during curfew hours na sila sa inyong balay. Gabi, 30 ka mga curfew violators ang nasikop sa mga pulis. Duha niini nagpangidaron og 15 ug 13 anyos. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga bisan kun ubos na sa General Community Quarantine ang dakbayan ug pipila ka establishmento ang balik operation. Strikto gihapong gipatuman ang curfew ordinance ug ubang protocol aron malikayan ang pagtakod pa sa COVID-19. We cannot be in all places at once. So usually we rely on reports from our barangay officials on the ground, and even kana mga citizens na moingon nato na there are certain establishments na wala mo follow health protocols. Kung na mga report, patuwa nila nato na sa police or sa licensing office. Uba ni June Sulon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.